Afghan-American nga wanted sa daghang mga kaso sa United States nadakpan sa mga otoridad dinhi sa syudad sa Sugbo kagahapon sa buntag. Si Senior Superintendent Conrado Capa, Deputy Regional Director for Operations sa Police Regional Office, Central Visayas, niila sa suspect nga si Shikib Saduzay o mas naila sa mga alias nga Mark Dano, Steve, Steven ug Mike Muros. Si Saduzay wanted sa kasong forcible sex acts with minor, kidnapping, false imprisonment ug sexual battery. Duna sabsiyay kaso sa pag-atake sa usa ka US Marshal dihang gidakop siya. Si Capa, kinsa personal nga nidumala sa operasyon, niingon nga ang suspect ni sukol pa sa dihang sila niabot sa apartment niini sa sitio Kalubihan. Si Sadusay temporaryong anaa karon sa female detention cell nga mao'y bakanteng lugar sa Police Station 2. Gikatakdang eskortan siya pabalik sa United States diin moatubang siya sa mga kaso. Ang suspect wala na mohatag sa iyang habig ngadto sa mga reporters.